What's up mga katropa? Kung nagustuhan nyo ang aming mga reggae song cover, please huwag nyo na kalimutan mag-subscribe. And please don't forget to hit the bell para update kayo sa mga reggae songs natin. Maraming salamat po sa patuloy na suporta. Thank you so much. God bless! Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Maluluyon, mapuangurong Amahan, miduol kami kanimo sa among panginahanglan. Aron sa pagpangayo sa imong panalipod batok sa COVID-19.
nga nakahasol o nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug pinaagi sa maalimon mong kamot. Huwag tanga ang kahadlok sa sakit ug kamatayon. Pabalika ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang katawhan, nagitahasan sa pagpangita sa mga tambal alang niining sakit ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami alang kanila kinsa nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puamon. Ihatag kanila ang kamaayuhan sa pangisip ug panglawas, kalig-on sa ilang kapangakuhan, panalipod batok sa sakit. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, mapahiuli unta ang ilang maayong panglawas, panalipdi sila kinsa nagalima kanila, ihatag ang pahulay nga dayon ngadto sa mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy alang sa usag-usa, magsud-ong kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaanon. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, kinsa buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangob kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawa nga ang among pangalyupo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o balaanon nga birhen. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Home radio time. It is now 6 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Gikan sa Aliw Broadcasting News and Current Affairs Center, Cagayan de Oro. Ani ana ang mga gahi. Ang inyong sulugoon sa kahanginan. Multi-awarded broadcast journalist Art Bonhoff Jr. Ug ang award-winning host kinsa hari sa Kalingawan. Ang Hilas King Bernie Bitok. Gahi kaayong motagingting pero humok og kasing-kasing. Live and alive sa Home Radio 93.5. Kini ang Gahi ni Bay. Worldwide. Garbo sa mga Bisaya. Gahi ni Bay,
Alas 6:03 sa atong oras, Agosto 18. Miyerkules, bango na, gising na. Ayong buntag Mindanao, maayong buntag Visayas, magandang umaga Luzon, magandang umaga Pilipinas. Good morning world, good afternoon, good evening kung asa mo gibutang sa Ginoo nining kalibutan na labi na sa mga OFW. Kumusta? Good morning gahi bro. Good morning! Og siyempre, ano na po kita mamulabog sa inyong kabuntagon. Ano na po ng inyong mga kagahi. Ang Hilas King, ang baboy nga na Dimple, Bernie Bitok-Bitok. Okay nga yung sinugun sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Good morning, kagayad. Good morning, kalaban. Morning sa mga misis nga sayo kayong mata karon. Ang na mga pamahaw, sila mga kape para sa mga mister, ang gabuyon lang, ang kapadako sa ilang mga damgo sa kinabuhi. Abi makulbaan mo kung siya pasabot ng nagsi kapadako. Og Sa siyempre, mga drivers, mga PSJ drivers, taxi drivers, sa mga operators, kumusta kamuntanan? Welcome to the city of Immortal. Og siyempre sa tanan mga namina karon sa Home Radio 93.5. Good morning. Pakusgi na inyong mga radyo diya, pakisulti na sa inyong mga amigo. O kung gusto niyo nga makita mi ninyo among mga dagway, live na live mi karon sa among Facebook page Gahi ni Bay og Bitok-Bitok University. Og sa mga nagtanaw po sa atong delayed telecast sa Parasat HD. Good morning. Kumusta Good po? morning sa mga taga-Parasat. Labi na lang ni Heidi, ni Jogs. O siyempre, si Boss LP Paras. Good morning, and to the Paras family. Good Ma'am morning. Angelica, si Ma'am Angelica Paraspod. Hello, ma'am. Good morning ka na itong tanan. Good ba itong mga morning? Kabalo ka, nangutanan ako. Unya gaya, kanang hapit naman gid ang eleksyon. Kinsa ayan imo nga mudagan sa Cagayan de Oro. Inganan na ang mga pangutana karon? O ana na mga pangutana karon? Unsay pangutana gin kung Kasi angayan gid nga magdumala sa Rindas Panggamhanan sa Cagayan de Oro sa 2022 onward. unsa man ang pangutana kanang specific nga tao o ang kinaiya iyang gipasabot? Kinaiya, liderato, values, ana. Unya kabalo ka, isa ra kong gisulti sila gahibern. Unsa? Ingon ko nga dapat siguro ang magdumala diri ka ng naay vision ay pananaw. Naay vision. Kadyo lang ha. So dapat nakaantipara ni para naay vision. Dapat naay kasing-kasing alang sa katawan. Naay kasing-kasing sa katawhan. Unsa man ni siya? Unsa man ni kasing kanang manghatag mo sponsor og basketball uniform kana. Dili. So, Do you have somebody in mind? na. So na ba kasi mong nana ba kay so burag nangutana na specific kung ako. The problem is this person is very reluctant. Dili man ni politiko. Mao lang. Dili ni Kinsa man. Kung para nako. Kana si LP Paras. LP Paras. Yes. Ikaw pasakay ka sa tungod lang kay gagawas ta karon sa Parasat HD, maingon din kag LP Paras. Dili sa tinud-an lang nawar ako. Lahi kung imong padaganon diri ka ng negosyante, self-made na kunya nanabitaw ka bang kaagan. Ang dakong challenge lang diha, number 1, si LP di man na politiko, ikaduha di na musugot, ikatulo wa kay nakailan niya gawas lamang sa kanang business community. Pero iko dili na problema kay kung moabot ang time nga naalay makahunghong anak niya mapasabot nga ang Cagayan de Oro ulahin na kaayo sa behind. Ulahin na kayo sa behind ang Cagayan de Oro. Sobray pa sa ulahi. Naulahi pa na behind pa. Nawar ko na itong City Hall perting karaanan ngilad na kay dagway. Uy, nindot ba pag Christmas na yung mga suga-suga unsa man sa gawi? Hindi ho na maganin na kung image pa lang daan, hindi ho na maganin o sa kalungsod lang ang Cagayan de Oro sa Bukidnon.
Ay, lagi may compare daw sa Bukidnon, nga kadagko sila mga building dito. Nana ba? Yeah. So, kana lang, pero dili man ni siya unsa. Kailangan ba negosyante? Unsa ba advantage kung medyo negosyante ang usa ka mayor? Lahi. Kanang negosyante nga kanang tarong ha, nga kanang dako. O ana, kaya naman kung napadako niya ang iyahang negosyo gikan sa gamay, gikan sa wala. Kaya niya mapadako ang syudad. Sama pananglitan sa Singapore. Lisod kayo bisan pag naa kay PhD dito kung wala ka nahimong chief executive officer or CEO sa usa ka dako nga kumpanya unya imo na palambo. Ana dito ang kasagaran ng mga basihan. Ha? Oy, time sa ato sa ning unahon kay maglami man atong istorya unya. Ay na-meet daw nato nga taga New York. Ha? Sino yan? Si Chef Ed, hello from New York. Ay, si Chef Ed Di Chauco. Chef Ed Di Chauco, ni hao man. Chef Ed! Kumusta niya? Musilingan diha. Ug sa ang mga early bird, sama nila ni Maria Itorde. Good morning. Happy birthday to our baby Blair Cabanlit. Happy birthday! Happy birthday! Asam to kong kantang happy birthday. Ayaw mga guy, naglantaw gikan sa Bugo, gikan kang Azrael, Oreo Vaminta, good morning ninyo. Rodrigo Baliwag, Permero Ray Maayo. Good morning, Jane Solamin Paho. Good morning. Kang Fanny, Bernie, o gwapo and smart Sir Art. Uy, I love you, Jane. Ay, mo na lagi nakidayon ba? Ani daw ka, Bernie? Anong nawala man akong smart? Dapat na smart ako. Yeah. Bala Ito gilipan na ni mga Bata adlaw. Smart. Ang sagay ni Bahay ka ni Jen Joff. Dapat to'y nagpa-shoutout rin good morning. Good morning, kagay. Watching from Makasandig. Morning! Hinay family. Adara. Pakigreet ko. Birthday. Michelle. Michelle, happy birthday. Happy birthday! Happy birthday! Sa tala mga nag-birthday karon. Happy birthday! Hindi ko paliwagin ka sa Morales. Ha? Ano yung mga gwapo karon? Beneficiaries nga tulo lang yun ay kagahi. 1K ra yun ay. Ang ubalay kompleto. Di lagi. Pagdating kaumanan. Kanang kuan ayuda serye wag yun ay kahumanan mga kagahi. Mga pudnig, probinsyano. Ayuda serye for life. Ana na dapat ang ending ana. Maria Rolamay Namok, gikan sa Barangay 28. Good morning. Morning. Ma'am Joy Martinez, good morning. Sa mga nag-hiking karon, morning, mag-exercise daw para less ang risgo sa COVID. Nagpila daw ang atong suman, wa pa may suman dire, wa pa kaniko ka natiplag kape. Jerome Madronero, good morning. Wala pa gyapon, ayuda. Ayuda gyapon. Ayuda gyapon. Di mo madunggan. Leonora Batino, naot nata sa daw, daw ta sa mayong panlawas. Salamat. Long Ranger. Morning kayo. Wash out ko taga Makanhan. Long Ranger o Ilong Ranger? O saan na? Ilong Ranger o Long Ranger? Long Ranger. Israel. 253 cases. Hinay. Hinay. Ay, Jesus. O era kay New Zealand o era kayo galing sila? Ang New Zealand, usaray na tiktikan. Nag-lockdown. Sa February. Nag-lockdown March, din. April, May, June, July. Oh. After 6 months, okay na, zero na ang New Zealand. New Zealand, After 6 months, kagahapon, dunay na natiktikan nila nga nag-COVID positive. Usa! Isa kabok! Sa kabok! Ki-lockdown ang tibok nasod. Nganong naay usa? Ano sa man siya? Katarantitid ba kayo na? Isa na! Akong gi tawagan ang ilang Prime Minister. Wow! Close din ha? Nakaponbok? Yes. Gitawagan Madam Prime Minister, I have a solution. So that you will not be afraid in New Zealand. Wow. What's that? What's that? Bonhok, what's that? Slang na accent. Ana man ako. Catherine McLean, good morning. Ingon ko nga.
I will bring you our mayor there. So you will not be afraid. You will just be worried. In Bisaya, ayaw kahadlok, kabala ka lang. Taranta mo, usara ka bong, lockdown mga mo. Kami ganyan nga 254 na. Sa nalista lang na ha, sa nalista lang na. Wa man kayo mataranta. Walaw sila. Pero madronero, mas gayot pa ni mga cashier nga gaya kay mo libot kayon. Port Kurab. Good morning yung tanan. Okay? Aniya sa inyo ang pares. Sa inyo ang init kayong kape para di mag-init ang yung kulo. Kamulo atang sa mga cashier niya. Hello po sa mga cashier niya nga nangapin na po, na ready to fire na po. Eto na po Pero ito mga. basula ang cashier kay una di na taga barangay Di ninyo. na taga barangay, correct. Kabalo kung asa dapita yung zona o ganyan Ang ila, kung unsaray na dia sa among gihatag, mahura po na. Kay kami sa mga... mga linya mo ni linya. mo na. Hindi naman yung speaker stampi. O, yan na itong mga gahi nga balito. Mga balita nga dapat nimong mahibawan. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoc Jr. Aniya na ang mga gahi nga balita. Mga uluan tudling sa unang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Delta variant gikahadlokang nakasulod na sa mga nagkadayang lungsod sa Amihanang Mindanao. Lalaking may kasong pagpanglugos sikop sa Digos City. Mga punerarya sa Sugbo gikasuhan tungkol sa pagpatakag butang sa mga minatay sa usalang kaabandonadong balay. Usa ka amahang gipriso human gilugos ang iyang kaugalingong anak sa Iloilo. Sa balitang sports, masakitong boksingero nga bronze medalist sa 1988 Olympics. Wow! Giatagan o ginabang sa Chokes to Go. O KZ Tandingan o TJ Monterde. Ngano ka hindi pa sila gusto magka-baby? Ang mga detalye ni inuban pa sa unang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Gahi nga balita. Nasudla na og Delta variant ang Iligan City. Ini ang pinakaulahing data gikan sa Health Department. Duha ka mga residente sa Iligan nga taga Barangay Tomas Kabili ang nadiskubrihang naigo sa Delta variant kinsa gikan nga biyahe sa Quezon City. Kapin bulan na una sila naibaw ang infected sa Delta. Busa gisusig gilayon sa medical team ang mga nalambigit kanila bisan og sila naulian na. Sa kasamtangan misaka ang bag-ong nagka-COVID sa Iligan sa kapin 50 nga nakaapekto sa kapasidad sa mga ospital sa Dakbayan ug silingang dapit. Sa susamang katikaran, gisugyot sa Interagency Task Force kon IATF ngadto sa mga lokal nga gobyerno sa Northern Mindanao nga hugtan ang pangpanggawa sa katawhan diha sa kadalanan aron di bastang mukuyanap ang COVID infections. Sa Misamis Oriental, nanguna ang lungsod sa Opol nga dunay pinakadaghang active cases. Ang Opol dunay 173 ka kaso nga gisundan sa Hasaan nga 155 ug El Salvador City nga dunay 88 ka kaso. Suma total dunay kapin 8,000 ka COVID cases ang Misamis Oriental, diin katunga niini active cases. Sa Cagayan de Oro, gapabiling hulga sa katawhan ang kahuyang sa contact tracing system sa LGU. Ilabi na nga daghang mga residente ang dili gapanug-an nga duna na sila'y sintomas sa COVID ug yano ra gyapon gapanggawa sa ilang panimalay. Sa kasamtangan dunay bag-ong 253 cases ang Cagayan de Oro. Gahi nga balita. Sa laing balita, arestado ang usa ka delivery boy nga dunay kasong pagpanglugo sa Digos City, Davao del Sur. Suspect usa ka Jolito Mangkal alias Andoy. Base sa warrant of arrest, ang suspect dunay kasong rape sa Polomolok, South Cotabato niadto pang bulan sa Nobyembre miaging tuig. Gahi nga balita.
Patay ang usa ka lalaki human maaksidente sa gimanihong motorsiklo sa Dipolog City, Zamboanga del Norte. Biktima usa ka Ronel Tano nga trabahante sa Zamboanga del Norte Electric Cooperative. Sa investigasyon, nakabangga og usa ka motor ang biktima busa nawad-an kini og kontrol og nabagnos sa dalan. Gahi nga balita. Palitang Visayas. Usa ka abandonadong gambalay ang gigamit sa tulo ka punerarya nga butanganan una sa mga patayng lawas sa Mambaling, Cebu City. Sa pagsuta sa mga pulis, moabot sa 85 ka patayng lawas ang gitambak sa maong bakanting gambalay. Gipapanubag na ang tag-iya sa tulo ka punerarya, sanglit illegal ang ilang gihimo. Gahi nga balita. Ug daw sa sunog ang usa ka grocery store sa Barotac Viejo, Iloilo. Nagsugod ang kalayo sa usa ka poste sa kuryente nga duol sa grocery store. Niabot sa 2 ka oras ang pagkumbati sa mga bumbero. May na lang way na angol sa insidente. Gahi nga balita. Balitang Luzon. Kadugang umakama sa ICU ang Batangas Medical Center tungod sa pagsaka sa kaso sa COVID. Tulo ka semana na nga puno ang mga ospital tungod sa COVID. Dunay kapin 2,000 ka aktibong kaso sa Batangas. Gahi nga balita. Tingkagol sa prisuhan ang usa ka STL agent sa Labo, Camarines Norte. Human giunay niini og lugo sa iyang minor de edad nga anak. Gipaniguro sa kapulisan nga magtingkagol sa prisuhan ang way po angod nga amahan. Gahi nga balita. Sa balitang sport! Maghatag ang kumpanyang Chooks to Go og 100,000 og lifetime payment sa medical bills sa 1988 Seoul Olympics boxing bronze medalist nga si Leopoldo Cervantes. Ang 59 anyos na karon nga boksidor dunay chronic obstructive pulmonary disease og na-admit sa Veterans Memorial Medical Center. Si Cervantes nakasakmit og medalya sa Olympics ubos sa light flyweight division sa boxing. Gahi nga balita. Balitang internasyonal. Balik sa lockdown ang New Zealand tungod kay dunay usa ka nagpositibo sa maong nasod. Gipaspasan karon sa New Zealand nga mapakgang ang pagkuyanap sa COVID infection pinaagi sa hugot og paspas nga contact tracing. Kini ang unang higayon sukad niadtong Pebrero ning tuiga nga dunay natalang kaso sa COVID. Ang nagpositibo usa ka lalaki nga wa nabakunahi. Gahi nga balita. Balitang showbiz! Balitang showbiz, wala pa'y plano magkaanak ang magtiayon nga si KZ Dandingan o ang kagayanon singer nga si TJ Monterde. Kini maski dool na sila mag-usa ka tuig nga mag-asawa. Ang ano ka ni? Sumala sa Mindanaoan couple, gusto sa sila nga tagbawon. Grabe. Mura magtagbawon or puga-pugaan sa nila ang usag-usa. Nawa say laing kabilinggan. Giampon nila ni KZ o TJ nga mawa na ang pandemya aron mo balik na sa normal ang kinabuhi sa mga Pilipino. Basig dugay pa ni KZ. Botsab nila nga mag-travel tungod wala pa nila kini na experience isip mag-asawa sanglit panahon sa pandemya sila nagminyo. Mintras doon na pa'y travel restriction, focus una si TJ o Casey sa ilang love life o sa ilang karir. Ilado silang TJ o Casey sa ilang makakilig nga mga original songs. Murag di pa makaapo si Kuanan eh. Si Tito. Boss Tito Monterde. Murag di pa ka makaapo kay murag magpinugaay sa daw sila. Magpinugaay sa daw. Gahi nga balita. Ug mao kato naglangkob sa unang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935. Diin asa ang gahi ni Bay worldwide, live and alive. Mobalik rami, mamugasa mi. Kadyo lang kayo.
Nibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Oras hatid sa inyo ng XCMG, Bako, XCMG, Grader, XCMG, Bison, XCMG. Doon na sa kitang garbage trucks and fire trucks. nindot ni halang sa mga contractors ug LGU. Kung XCMG trucks and heavy equipment, Siguraduha na sa XPI o Sujo Pacific International Trading ninyo ka na mapalit. world class o pulido na, barato pa. XCMG World Class Truck and Heavy Equipment, distributed by Suzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Alang sa inyong mga panginanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders ang damutamang kaninyo. Sama sa ready-mix concrete modernong pile drive system o mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa bagitay na ginusara nga pinakabago, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders, supplier of ready-mix concrete, concrete piles, and hydraulic static pile driving system. Gahi ni Bay! Sa panahon karon, dagan na food supplement nga gahatag sa vitamin C. Ang vitamin C or ascorbic acid gigamit ni sa pagtambal o pagpugong kung ubos ang atong level sa vitamin C. Ang simptomas ana kanang dali rata maluya, and then muscle weakness, joint pains, bleeding, and then rashes, and then pangit ang skin, no? So sa panahon karon, importante kaayo ang atong vitamin C as an immune booster para ma-maintain ang kapiskay sa tibok lawas, no? Whether sa skin, bones, cartilage, teeth, and blood vessels, no? Busa, palit na mo og cherry seaweed kamo extract and zinc kini mapalit sa inyong mga suking parmasya. Si Bernie bitok-bitok ni, ang stress, kakapoy, pagkaidaran ug uban pa. Ang pipil lang kay hinungdan nganong makapahinay kini sa imong sex life. Ang Biramax capsule, usa ka supplement nga makatabang sa mga kalalakinan kontra sa erectile dysfunction. Aduna gininindot nga mga sagol nga herbal extract nga makatabang sa pagpadayon sa kusog o pagpabalik sa gana. Sama sa tongkat ali, gigamit kini nga traditional medicine tambal sa malaria, impeksyon, hilanat, pagkabaog sa lalaki ug erectile dysfunction. Korean ginseng gikonsiderar nga usa ka energizer, normalizer o reducer sa stress. Kini usab makapabalik sa gana sa paghihilawas. Ginkgo biloba, kini mo paayo sa memorya, makareduce sa anxiety o pagkabalaka ug mo support sa erectile function. Og ang horny goat weed tambal sa pagka-impotent sa mga lalaki ug makatabang usab sa mga lalaki o babae nga kulang sa interes sa pakighilawas. Busa, mag-Biramax capsule na. Mas gahi, mas lami. Kini available sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Save All Pharmacy ug sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Enjoy faster speeds with the newest Parafiber Fab. Faster, affordable broadband plans. Visit any Parasat branch near you to apply, switch, or upgrade. For new subscribers, you can apply online. Share the good news with your family and friends. To do our part in preventing the spread of COVID-19, we encourage everyone to use our online services. Visit www.parasat.tv or our 24/7 hotline 088-555-9200. Apply now! Gahi kaayong motagingting, pero humok og kasing-kasing. Live and alive sa Home Radio 93.5. Gahi ni Bay. Worldwide. Garbo sa mga Bisaya. Sila ang mga gahi. Art Monhok Jr. ug Bernie Bitok-Bitok. Alas 6:28 sa atong oras, nagbabalik po ang inyong mga kagahi, ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. O kiniyang yung sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Nagdugang kog poll question sa atong online Facebook.
Kay mo may Sige. para nag-poll question lang ko dire. Ako lang ibutang po ko kinsa bagay basolon at para lang to sa atong kagahi community. Kinsa bagay basolon aning kagubot sa listahan aning ayuda. Kay mo magining istorya bisog sa Pakita kasa ang ka pa question, to. may. Pakita ang question. Na automatic na lang pag mo on sila sa kuan si Facebook na mo post ana diha. So kinsa ba ang basolon? Una, ang CSWD or City Hall. Ikaduha, DSWD. Ikatulo, barangay officials. Ikaapat, wa mi pakialam. O, ana. Natagaan na may 4,000. Hilom na mi. Amo na, kinsay basulon na ning kagubot sa lista. O, sige, kayo niya, ako maning mapakita dayong kung pila ba ka percent diri tanan ng inyong mga boto riya, ha? Oh, God. Anyway, so, butar na. Dali sa mga naka-online, katong mga naminaw sa radyo, kung gusto mo mo-appeal, adto mo sa Facebook page, pangitaan ninyo ang gahi ni Bay. Alright? Ito muna ang atong guest karon kagahi ay certified kagahi sa ta. Diyan lang, likay sa taning ayuda. Dili ni cashier, ha? Mga kagahi. Kasi sa ayuda, dili. Mga kagahi, usa ka kagayanon, nga piano ug music faculty sa Liceo Conservatory of Music ang napasidunggan sa National Commission on Culture and the Arts kon NCCA. Tungod kini sa mga achievements niya nga nakuha internationally tungod sa music. Ang atong certified gahi kabay ni Muntaga wailain si Mr. Nino Cesar Tiro nga natagan og ani ng Dangal Award. Unsa ba ka ning Unsa ba ka ning klase nga award kini? Alright, atong ipasulod sa Sir. Good morning. Good morning. Sir, congratulations. Unsa ning ani ng Dangal Award? Kay grabe murag talagsaon kaayo ni nga madunggan kining klase nga award. Correct. Oo. Talagsaon gini siya. So ang ani ng Dangal is given by the government, NCCA, sa kanang mga artists o mga musicians, usually artists, dili lang musicians, na nag-break internationally. Nag-give og honor sa Pilipinas sa gawas. Okay. Congratulations, sir. Congratulations, sir, ninyo. Congratulations. Thank you. Mataganda kong garbo. Di lang sa Pilipinas, kundi labi na diri sa Cagayan de Oro. Sir, pwede ba nimo isa-isa ka namo unsa kining basihan aning award sama nimo nga nakadawat niini nga prestigious kaayo nga pasidungog? Usually, kung naay mga international competitions, kung makadaog ka, first prize, sure nagig ka na. Okay? So, usually, kung cinema ka, sa cinema festival, nakadaog ka first. Inana. So, dahil na ka mga nadaugan sa gawas sa nasod, sir ninyo? Actually, first na ko nila break sa Germany. Ba? Okay. Grabe. So, sa nakadugay sister ninyo sa natad sa musika o pwede nimo istorya diri sir sa ato labi na kato mga hilig sa music ang imo mga humble beginnings. Humble beginning. So, katong bata pa ko, kuan musical nga kayo akong family. Okay, so family of musicians ko. Ang akong mama is veteran na piano teacher sa Lourdes. Okay, and then akong magulang po is child prodigy. So ako child prodigy unta ko, pero naghunong ko for a while. So nawala ko sa kuan, nalahi akong hilig. So pag abot na ako, pag teenager na ako, aya na din ko gibalik og music na ganan ko rock or kanang jazz nana. And sa pag-college na ako, aya na din ko nag-appreciate og classical music, which is my music now. So muna siya, lifetime na dayon na pag-kuan sa music. Pag-ingani ba sir, like ani mga classical music, unsay ko, for example, kung sa sports manggod, na kay mga exercise, na kay mga training, pag ikaw ba yung ani po sir kung musician dyan, unsa pa ikaw sa galingon ni mong training sir, kailangan maging na everyday po ka nga magtuon po, ingana po na? Everyday yun magtuon. Sa una kay focus man ko as a pianista. So sige practice sa piano.
So mura ni mag-uyab ang piano. So 2 hours a day or na grabe gid na dedication. Karon na murag focus ko on composers. Sige kog pamati og lain-lain na style sa music. Di lang classical. Okay, di mga pamati kog jazz, pamati kog mga rock na music para magkuha og mga ideas. Makita gini sir ninyo no na kanang kung sa bata pa ka dapat medyo hilig na gyud ka ni kay usay man kog kagay art. Di ba na beta? Kung engineer ang ginikanan, dapat engineer ang anak. Kung abogado ang ginikanan, dapat abogado ang anak. So kung musician ang anak, ang amahan dapat i-music. Pero usahay na uban, ma-frustrate. Naunsa man kung anak lagi palitan ko naman og bisag unsa nga musical instrument, di man gyud taon makabalo. Ana bitaw? Ikaw ba mismo sir napugos ra ba kani or ikaw mismo gina-feel yun nimo nga di daan gyud kani, murag hiling na gyud kani bata pag gyud ko? Yes, as I've said sa una, katong bata pa ko mga 6 years old, taas-taas na akong grado sa piano. Pero feeling na ako na murag gipugnan ko ba? Murag gusto ko modula. Okay, gusto ko modula og video games, yan na gusto ko magdagan-dagan sa kuan soccer field sa Xavier. Pero muto naghunong ko. So nakahunong gyud gyapon ka sir? Oh, nakahunong ko. Pero nga naman nga murag nabalik namang gyud gyapon ka sa murag mo gini akong One Direction no. May galing siya waka na padulong pagka-dancer. Sige, kusog kasi sa iyong mama o kay gibunalan kasi yung bata. Gibunalan sa mama kay gibo-practice og piano. So pero na-push gyapon sa ginikanan sir no. Oh na. Kana bang doon na ba'y dapat ani nga formal training or makatabang ba ang formal education sa music or arts kung buot sa usa ka batan-on nga naminaw nato ron mga ginikanan no. Nga mulambon ang ilang anak sa natad sa musika. Kung ang imuang genre is high art music ang sabot classical or tinuod gid na art, painting, sculpture, kinahanglan gid formal training. Professional na kuan. Pero kung pop lang or rock, pwede ra na YouTube lang. Boss ninyo karon ba compared sa imo kaniadto karon mas dali ba makatuon kay tami mo gingon na may YouTube University na uban di nagsugod magtuon kaysa before nga wala pa kayo YouTube, kailangan nagyug kay special trainer, kailangan nagyug mo naka-focus sa imo ha. Nabay di ba? Lahi gid ang one-on-one. Kanang naagi ga atbang sa imo. Na kay coach no? Oo, na kay coach. Kaya ang YouTube kay di man na mangaway sa imo, di man na masuko sa imo. Di man na upil-pil og kamot no. Oo, dili. Pero di na pwede karon sir ha. Ang pil. Ano na din karon de? Ngano man sir? Marshall Luta na kuanta na sir, ang among mama sir, gapamilpil gyapon di sa mga 160 si mong mata. Pero wala na ano dia. Kabalo ka. Oga sir, kumusta katong imong contest nga giapilan? Unsa man ni pila ka book ba sir ang niapilan ni ug lain-laing nasod ang nakalaban ni man? So 260 composers around the world ang nag-compose og ilang composition for kay last year was the anniversary of Beethoven. Okay. So birthday 250th ni Beethoven, and then ang concert pianist, German concert pianist himo siya project na iyang i-showcase tanan compositions from around the world. So nakagather siya og 260 ka piyesa from all around the world. And then ang ako ang pinaka sikat lugar. Charot. Galing! Sir ninyo, diri ba sa Cagayan de Oro, no? Asa ang imong ma-recommend nga formal training or formal education alang sa music and arts? Of course, Apam Day. Sa Liceo. Sa Liceo, yes. No? So ang Liceo na ay conservatory good. Na ay music, na ay theater, na ay arts, dance. So shameless plugging. Nasa Liceo. Kani sir, ani kasagaran magumagirikanan mo yun nga. Ay, pag-nursing sa anak, unya, i-side bit lang ng music. Tama. Ano ba? Or pag-load na, i-side bit lang ng music, asa na ko ng music. Kung kay, murag,
daghan kaayo ang wala makita nila ang value ni sa ilang tan-awon bitaw ani sir ang kaning practicality. May dibeta mga dato na ana-ana. Tama. Doon na ba'y maayong kaugmaon sir alang sa music and arts? Naabaya. Then labaw sa atong times karon mental health. So music kay medyo healing siya. So ang bata pod kung na kay bata dili nimo kinanan lubuson na mag-love sa iyang trabaho or unsa iyang gusto na future. Kay usually ba diba mag-nursing na lang kanak din. Pero ang gusto gid niya music, mubalik ra gyapon na og music. Bisan pag bawalan na nimo siya. Mag-pursue na siya kung gusto gid siya mag-musikero, mag-painter. So, yeah, medyo impractical siya. Okay, di ba mungkin ang istorya nila? Music raman na. So, may buhato na. Pero lahi gamay magkita diha. Sana, di ba? Lahi ang music kay or arts kay mahil ka or dili ka lonely. I mean, compared sa kanang job na di lang ka gusto, routine kayo. So dili siya robotic na work. Pag music dia dapat burn. Music dia dapat. In fairness, no, kang sir. Medyo karon ba sir sa panahon sa pandemya sir, medyo struggle ba ni karon ni ngani nga mga butang karon? Mga artist? Oh, yeah, mga artist, kasi siyempre pandemya. Oh. Grabe nga struggle dagan kay kung mga amigo, mga contemporaries na nagito na namatay. Na stress ba? Na stress. So, grabe nga struggle and then wala di po sila makatudlo sa kay kuan ba di pwede home service, di pwede mag-open of studio, so medyo na struggle. So ang kung musikero ka kinahanglan gatudlo ka sa eskwelahan inana. Pero luoy kay ang mga musikero karon. Luoy. Mao ba sir? Alright. Nakadawat na mag-ayuda ang mga musikero sir. Ako wala palagi ko. Wala gid. Ay, taga CSWD si Sir Nico. Wala ko kadawat lagi. Pareho ta sir, si Bernie sir nakadawat na. Wala patrumin. Patrumin gid kompleto yagi una. Agay. Pero kitang duhaan ni sir kay katong last time kay wala gyapon ko. Wa gid politics. Kay wala na ko sir ninyo ngano. Ngano? Nindot ang imong profile pic. Oo, tama. Basi naka-Amerikana ka sir. Kay katong ako sir, gigubot-gubot mga ako. hilig sa music ba, unsa pa ang ilang himuon para mahimo silang professional o inspirational sama nimo? Well, kung gusto gid ka na mo excel sa imong field labaw pa kung arts and music, kinahanglan na agi naka-individual na sound or style and then kanang di kay ka mo imitate labaw pa sa YouTube generation. Usually mag-imitate lang ka. So imo lang naon kung unsa imo gusto sa imuhang sound or imuhang art, and then of course kinahanglan gid practice. Di na pwede ang di mag-practice. Di pwede nga silag. Pwede mo na mag-TikTok nga. Magtugtog ka yung imo ipa-TikTok no. Sa bagay, ikapilam na i-take, so na-practice na lugar. Nakasay mong piano de aron sir ninyo? Wala ra ba? Nasa layo. Dapat giinan ni sa to ang producer ba niya. Oh, tama day para ipa-perform din nato dito. Oh, tama sa ana diha. Sir, nana po kay mga available na mga CDs. Uso ba ang CD ba? Wala na CD ron, wala na. Sa daero. Digital na. Asa man digital na karon. Spotify, mga pinana na. Pero nana ka sa Spotify or YouTube. Na ako sa SoundCloud. Kana. Saan na Bern? SoundCloud. SoundCloud o Bandcamp. Na ako yung kuhan dito. Gina-upload niyo na diya. I-upload na nila sir. Na dito yung mga tugtog. Wow, grabe no. Kung sa'y imong matambag sir, labi na sa mga musicians karon nga
pandemya, sir. Unsa bay maing himuon, sir? Kabalo ka naabi ato diri katong Association of Cagayan de Oro Performing Arts. Sir, pwede ba panawagan sa Cagayan de Oro, sir, nga i-appeal ang mga musicians sa kaning ayuda? Ang ana niya amot. Naabay unta natong sa Maka na ay CDO Musicians Guild. Oh. But fundraising man gyapon tingali sila. Ang sa Maka murag nawala siya, nawala ang pagka-active. Ang katong Musicians Guild na kauban ni Jenna Morales ang nagkuan. Murag bago lang siya nag-fundraising. Murag successful mo po ang ilang fundraising na project. Sir Nino, congratulations sa dakundungog kini para Thank you. sa Mindanao, sa Pilipinas. Sir, imbitahan sila, sir, katong unsa to SoundCloud o unsa pa to Bandcamp nga mo kuan sila ana unsa tawag ana ilang i-follow ka or pwede nila mo maminaw sila dito mag-download, no? Download. Pero ako ang piyesa kay paliton gito. Kolba. Pero pira po 80 pesos lang. Pila, sir, pila? 80 pesos lang, grabe siya. 80 pesos lang. Wala rin, agatunga sa ayuda. Layo na kayo. 80 pesos niya, malingaw na ka, ma-refresh na ka. Di ba, mga no? Sige, imbitahan sila. Mensahe mo sa mga ginikanan nga gatan-aw ron, kunya, gasunod sa radyo nga, ang ilang anak, murabag hilig kay music. Suportahan nila. O suportahan gid nila. Mensahe po nimo, sir, sa imuhang mga isig kaingon mga trabaho sa industriya. Okay. So, mga parents na ay mga potential na mga bata na gusto sa arts like music and painting, ayaw gina sila pugni. Okay? Magpadayon gyapon na sila with or without your consent. So, let them be, and then I'm sure mo excel na sila. And then sa mga musikero, I hope medyo positive lang ta maguna-una because grabe lagi na negativity and sa pandemic, and then grabe na mental health issues. Pero I'm sure mo makalahutay rata kadugayan. Pohon, sir, pohon. Pohon. Sir, nakoy na una-unaan para medyo maganahan ng kuhan. Pwede ba na, sir, nga tapuko na to ang mga unsa naka-mask lang ta, naka-face shield, niya, unado, unya, manaygon ka ta sa City Hall, sir. Dito ni mong piano, isa kayo natin ito sa pick-up. Anak ko, sound system. So, naka-PPE? Kantahan na na to silang Mayor Oscar Moreno. Hindi kita malilimutan. Daddy. Magang salamat, Sir Nino Cesar Borromeo. You're welcome. Ang ato ang ani ng Dangal Award. Grabe. Thank you, sir. Congratulations kay sir sa imuhang nakuha nga award international o giila pagyud sa National Commission on Culture and the Arts NCCA. Congratulations, Sir Nino, sir. Amping permit. Thank you, sir. You're welcome. Certified gahi gini si sir. Kulba kayo. Busa ka mo again kag mo mga na mo mga ginikanan. No saya mo gagaya mo yung mga arts niyo da. Pagtarong eskwela, yan si Kuan dia. Ano ba? Suportahin ninyo kung makita ninyo na potensyal mga gagay, ha? Alas 6! James Ravelo Marzon, dili tanan mo sikero nakadawat og ayuda mga kagahi. Wala gyud bay, wala gyud dawat bay. Wow. Dili tanan bay, wala gyud dawat bay. Na-imagine na ako ng mga artista na sa bar. Pag nakinsa basulo nimo labot sa gubot nga lista. Sa Kinsay Basulo na ning kagubot sa lista. Number 1, 76% niingon CSWD o City Hall. Gisundan kini sa 11% barangay officials, 9% DSWD, og ang 4% niingon og wa may pakialam. Good morning, Queenie Sebastian. Good morning nyo dia, Lipton, Jan, Magalon, Danga. Good morning kagay, Babart, Maagad. Good morning ninyo dia. Balik kami! Kadyo lang, mamugas kami. Kadyo lang kayo, ha? Kahit iba'y kahit
matibay. Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Ako si Raquel Car. To you by Bioprovix Probiotics, ADB Driving School, Fighter Wine, New Mustang Alchemix, Tak Computer Vendor, and D3 Lia Aggregates. Want to learn how to drive? Learn and drive at ADB Driving School. They offer theoretical driving course and practical driving course for 4 wheels and 2 wheels. Enroll now. You may visit their office at door number 1, Promenade Building, Kauswagan Highway, Cagayan de Oro City. Besides Save More Kauswagan, or visit their Facebook page at ADB Driving School for more details. ADB Driving School, your key to safe driving. Ang Bioprovix Probiotics girekomenda sa usa ka dialysis nurse. Prone ko sa una og urinary tract infection. So nakahunaw na akong doktor nga why not try probiotics. Nang magsige manggug ko og constipate sa una, dili kay normal akong bowel movements. Muday na nga naingon siya nga magtumar na gyud ka regularly sa probiotics. Di lang sa nurse ko pero as a person na ordinaryo nga tao, ang probiotics maayo gyud sa panglawas. Ang Bioprovix available sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Bisitaha ang ilang Facebook page na Bioprovix. No approved therapeutic claim. Kung wala ko'y sweldo na ay barato, nga dili ta magmahay, paligon sa lawas, papasok sa lahi. Fighter wine, fighter wine, pag-kondisyon, fighter wine. Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI, and first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the quality in healthcare. Multi-awarded broadcast journalist Art Bonhoc Jr. Ug ang award-winning host ang Hilas King Bernie Bitok Bitok. Sila ang mga gahi Art Bonhoc Jr. ug Bernie Bitok Bitok. Oy, nagbabalik po ang inyong mga kagahe, Brother Bernie Bitok Bitok. Kagay, Art. Huwag inyong sulugon sa kanginan, Art Bonhoc Jr. Oy, teka muna. Oras, alas 6:52. Teka muna, be. Kadyo lang, ako sa pagawas kadyot ni Moni ang propose nga national budget for 2022. Naguna ang education sector, 773.6 billion. Sunod dayon ang DPWH nga dunay 686.1 billion. Tapos DILG 250 billion. DOH 242 billion. DND 222 billion. DSWD 191 billion. DOTR 151 billion. Og second to the last ang DA og NIA nga 103.5 billion og ang DOLE nga dunay 151.3 billion. Mao kani ang propose. Walang gipadala nimo ang katungkang sa kando. Okay. Mao ni siya ang propose mga kagahi nga national budget. First time kini Guy Bernie nga ang
education dunay pinakataas sa kasaysayan sa Pilipinas nga pinakataas nga budget. As in, di lang kay nilabaw lang, kundi pinakadako nga budget ever. Ever. Anong DOH? Okay. So, mo ni medyo taas-taas, no? Ang unsa? Siyempre, kaning kuhan. So, maniga ng pag-propose budget pa ni mo pa nang ipa-approve pa man ni kagaya no basta yung ani, no? O, gikan ka sa Kongreso, Senado, o na-approve na ni Presidente, pero murag mauna na siya. Murag mauna na. So far, mauna na siya. First time. At least, bisag siguro yano nga katawhan, dapat lang nga matagaan o yun anak kada ko nga budget ang education, kay murag ulahin na punta sa behind. Sige na lang ta ulahi sa behind, ani? Alright. Teka muna, kani mo isa ka video mga kagahi nga medyo si Duki medyo nasuko si Duki ani ha. Teka muna ito ning ako ning i-play ha, kadyon lang kayo ha. Winaharap na ninyo kami. Winaharap na ninyo ang dagal ng DOH. Winaharap ninyo ang lahat ng mga kasama ko dito. Hindi kami makaharap sa mga tao dahil lahat ang dami-daming sinasabi, ang dami-daming paratang. Wala pa rin akong tulog. Ilang gabi na po ito. Kasi this is really unfair, unjust. Yun. Medyo close to 70 billion pesos. Oo. Na magamit. Ha? Tama. Wa magamit. Oo. Nganong masuko man pod si Secretary Duque sa Commission on Audit? Nga mao man ang ilang findings. Wala man niingon sila ito nga gikawat na. Correct. Tama, no? Ang gibutang lang dito nga unused funds. Unya taliwala ba ito sa pandemya? Yun ana. Ngano man nga kanang let the investigation go on. Burabag kung sa ibutan na to sa tindahan. Ana. Ang nanay, ikaw tindera, ang nanay ni check sa kita. Ni ana raman siya nga, doy, murag kulang lagi imuhang kuan. Burag kulang na. Nakulang ang burnay nakulang nga sinsilyo according sa imong resibo ana. Pero wala sa direksyon na ingon nga, doy, nangawat ka doy no. Wala man. Lay na siya. Lay na siya. Doy, nakita na ako sa CCTV nga nangupit ka dito sa kaha. Kana lahi na siya. Kaysa ka ng findings lang at kadyo lang paki-check daw ani be kay ngano man ni nga naman lagi ni pa naman ni short ni kan paki-check sa daw ana. No. Ora mabitaw nga kan po na nawagan sa Commission on Election sa COA nga bantayan pud ning sa Cagayan de Oro kay billion kini nga kwarta nga naa po diri. Dako kay nga kay kwarta. Basin unyag di pud na tanan madapat alang sa angay idapat. Kay ani mo gud siya guy Bernie. Example kani nga tuig 2021 mao ni ang budget. Ihapak gid nimo na tanan kay para managod sa serbisyo sa katawhan. Correct. Meaning kung di mo na mahapak tanan, di man ka pwede dili pareha sa private sector. Dili pareha kani adto nga kita no, gatrabaho kita sa corporate world tama. Makayon uy, grabe. Nindot at least naka-cost cutting kita. Una kita yung mga savings. Sa gobyerno di pwede ana. Ngano man kay budgeted ka na o kiniha para ni sa ayuda, kiniha para ni sa katawan, kini para pabalay, patubig, anak tanan. Karon, kung wa nimo na dapat, meaning to say naay usa ka aspeto sa imong pagserbisyo nga wa nimo mahatag tanan. Mauna, unsay nahitabo, ang effect ana, ang consequence ni ana is ang katawhan na butang sa makaluluoy nga kahimtang. O sama pa ng litan ana okay na ba ang tubig sa Cagayan de Oro Water District diya sa mga lugar nga dugay ng reklamo nga kumuagas manggani brown ang ilang tubig murag tsokolate ngun ana so unsa man basin ang mga budget diya wala mahapak og tarong para sa panerbisyo ana o parehaanin sa kanini ang ayuda karon nganong inyo man ang tipiron nganong inyo mga unsa nang tawag anang magtipid ka nang sa Bisaya Bernie ha nganong inyong daginoton ha nung ngano nga 1,000 lang man nga bisan nga ni sus ani lang guna ka simple ha kung systematic
synchronized. Yeah. Nga paagi. Ay, ana, gamita ang taga-barangay. Pag humanana, pak, agbutang, o naara, o pak, dito dahil ka dito pirma, pak, dito tanan. Unya, abot sa barangay, i-collect ni mo na siya, unya, submit dito sa City Hall, o di paspas kayo. Pero kung imong naginuton, nga ang para 4,000, 1,000 lang ang imong gihatag, tanawa, di ba? Masuko ang katawhan, wala ninyo maserbisyuhan, unya, look at Afghanistan. Layo kay dating, no? Look at Afghanistan. Nganong yun ana ang mga Afghans? Nganong dito sila misalig karon sa Taliban? Because the regime in the past 20 years was corrupt. Pag kurakot gani ang namunuan, ang katawhan masuko ninyo, unya di ninyo mailad ang katawhan karon panahon na kay di na may bugok, di na may bugok, di na may bugok. Alam ka na nakins. Like to sa alam ka na nakins. Oh, anak siya diha. So, ang katawan maghilom lang na 1,000. You deprive the people of that money. Una, di na ninyo kwarta. You deprive that. Nya, ang problema ani kay mga politiko man mo. Sa 2022, bisan pa maghubo mo mga kampanya diha, bisan pa magdalamog mga artista nga nagbanid na lang na diha, wa nay tanan sapot. Di na day madala. Magbudots-budots tayo. Magbudots-budots tayo. Promise. Di na day madalag budots-budots. Ano kayo? Tanaw ko itong Liberal Party. Liberal Party ba ni Cagayan de Oro? Di na day madalag budots. Yellow ba ni Cagayan de Oro? Nakadaog manggaling nagkuhan. Ni green lang ba mong kalit one day? Nausap? Na diha. Tamo nga mga mayorya, Liberal Party ba? Tamo ang isunod nga lasa inidoro. Kung di ninyo klarohon yung pagserbisyos katawan gikan karon. Abilan ninyo. Dabi ba ang eleksyon karon kay online ay sa taon ang pagkwando karon wala na may rally-rally. So social media ang labanan ani karon. Social media. Di nada po na madawhan shaking karon. Gusto ka na mga politiko. So fundraise protocol. They will fundraise. Kabalayan. Inon ka manglamano gyapon na, mugakos gyapon na. Pero kung ayuda lagi kadi man lagi. Sa magtunin sa mutre. Robot. Anak man lagi. Niya inundahin mo, mugakos na. Kung na ginatawag na tong halik ni Judas. Wow! Unsa man lang naipataban dila ng halik ni Judas? Ano lang, oy, what? Amping, pagtalikod ninyo, pikat ninyo. Wa na mo malinti ang inyong gihimo kanamo pagpanamas-tamas, pagpandaog, panlutig. Mauna siya diha, mga ma'am og sir. So, hopefully, mo tayo may tabo. Pero, ang tanan. Ana, ang importante lang ani, tama ka ato, Bernie, ako gaduda ko, na kinini ang kang Mayor Oscar Moreno, gadawat lang ni siya gikan sa iyang mga advisors. Mga report. Ana. Burabag sa una ba nga ikaw akong station manager namin sa MOR ko nga imo pagsabaha. Nga natutyo data kay nakasulti tag binastos on air. Ingnan dito nga wala kita nagbinastos. O di giganahan po ng mga listeners. Giganahan ng mga listeners. Wala basta. Ngayon, Sir Art, okay kayo, wala. Wag yun ay binastos sukad. Di pagtawag ni mo sa i-report ni mo. So mo nang naitabo. Sa Jerbor, sa man mga watcher na ninyo. Di, mura pa ako isulti, mga watcher. Watcher man din na siya. Nyor, paspas mo instruction diri, tanan na mo, pag-action pa lang, ngalay COVID, amo din ko, paspas kami. Di, paspas. Muna tinod yun. Di, nireport siya. Yes, sir. Paspas kayo. Yes, sir. Yes, sir. Diba? Oy, time sa. Kumusta man po ni si Governor Bambi Imano? Murag wa man lang pug ka murag kataranta diha nga ang Cagayan de Oro gataas na unya ang Miss Or labas pasok raman ang katawhan mga silingang mga probinsya gapang istrikto na kaayo dunay mga RTPC artist unya ang Misamis Oriental murag unsa man natakda na pud mo sa Cagayan de Oro Governor Bambi Imano unsa man pare-pareho inyong gisundog ang style pod ni Mayor Oscar nga Moreno. Ano sa paman mo? Ang upol baya nga mao diya ang boundary taas. Tama. Ang saan taas. Pero niya wa pa mo makuyawan aning delta ani ron. Nanay alpha delta lambda.
fraternity and sorority. Grabe kayo ni mo padol karon panahon na. Grabe. Anong dito. wala man mo pang issue nga mga executive order sama sa Misamis Occidental nga ang tanang mosulod kinahanglan na ay ipakita nga RT-PCR nga test, negative test sa COVID. Nganong diri yano ra magyapon mo kaayo. So unsa man ning Cagayan de Oro ug Misamis Oriental? Kambal? Mo niya nga taas kayang kon karon no eh. So ato ba nang gitawagan si Governor Bambi Imano? Unsa dito bag niya tuod sa imong unsa sa sin pa ko, sin. Ako mo kung na sin ba ko. Oh, nana. So manawagan mi unsa man luag gihapon nga murag Cagayan de Oro, kumpiyansa diha na mo magtinaranta nga kung naa na gyud ang mga delta sa kada purok, kada zona, ana ba ang ato ang pamatasan ni ini Governor Bambi Imano? So sa Cagayan de Oro baya sukad walay gipagawas ka executive order ang maninong wala. Sumbanan sa security and medical nga kuan nga frontliners. As of August 17, 138 for Misamis Oriental. Oh. Bukidnon, 210. Sumuni atong mga abay. Sumunang Bukidnon dito. O sige, imyat tawagi si Mayor Maxeno. Palihog. Ato siyang i-phone patch kay ang upol sa Misamis Oriental medyo taas. Naa diha ang quarantine checkpoint sa Utlanan sa Cagayan de Oro ug Upol. Wa ba sila mabalakan ini o dahulat lang pud sila sa mando kon sugo ehekutibo executive order gikan kang Governor Yevgeny Bambi Imano. Karon wa kita nadunggan nga duna sila gihimo nga mga lakang aron nga kapugnan og istriktohon. Istriktohon ang pagpasulod sa Misamis Oriental. Sa Agusan del Norte, silingan nato na diya gikan sa Magsaysay Magsaysay Misamis Oriental o Gautlanan sa Carmen Agusan del Norte. Doon na sila ginapangayo istrikto kaayo nga mga rekisitos. Nanong diri sa atoa sa Misamis Oriental, hilom man kaayo. Unsa man, nabisi na ba ang tanan alang sa pagpangkampanya para sa 2022? Mo ginatong gikadlukan sa mga ay ba ni na ang number ni Mayor Maxeno? Na kung ako nga to i-try to i-text nato, tawagan nato. Ato siya nga tawagan. So, ipakita nato diya kay maokey ni ang sitwasyon kagahapon sa COVID facility sa Iligan, Guy Bernie. Iligan City, sus Ginoo, tanawan ni. Hadlok kaayo mga kagahi. Paminaw sa mo mga kagahi, bi kamo bitaw nga murag mo ilang tuwa ka ng COVID. Hinimo ra sa tao. Naay para ana. Kung sa primero ingon ana ang ato pamatasan, ganapod na. Inimbintor na sa tao. Naay para ana mo abot. The time or the day of reckoning will come. Pero mga ma'am ug sir, kana o COVID. Ana si audio bay natsot. Kaya kamolo ang kuan. Ya di lang na. O kana, tanawa ra gud ninyo. Tanawa ninyo. Luoy na kayo ang atuang mga medical frontliners. Gati man. Gatinga na ang mga COVID patients, anak mga ma'am ug sir. Maluoy in town kamo. Abi ninyo nga okay ra ng COVID nga murag sipon-sipon ra. Na. Ayaw gid ninyo hulatan nga moabot ang pagmahay. Kung kita karon sa ato ang kaugalingon, di kita magbantay. Ay kumpiyansa. AIDS bang gani, magkondom gani mo kay hadlok mo mamatay? Tama. Tanawan Ani mo. pa ba ka COVID nga klaro na kay dagan nga matay? As of yesterday, 80 ang bag-ong kaso for Iligan City. Tanawa ka na. Tanawa na ninyo. Di ka kumpiyansaan. Pag-uragay nato na imbita diri ang ilang City Information Office ha. Nga 30 mataranta na sila, samot sila gakataranta ron. Nga pa doon na sa gatos. Ginatawagan natong numero, kanat birich ba? Kanat birich man. Kanat birich. Oo. So balik kita diri mga kagaya sa ato nga programa nga dapat dili nato pwede basulon. Ayaw pag pinarihang Trillanes nga namatyan nan silang taga Magdalo mo nga I hold Duterte accountable sa kabatayon sa usa ka Magdalo.
bugok. Kaya kung mga takda na gani kita, pare ana 1,000 naman na, 4,000. Unya inyong irisgo ang inyong kinabuhi di magtapok mo sa gym unya mga saba sa inyong kapitan. Kung naay mo abot, salamat. Kung wala, bantay. Ano naman guna sila? Kung kompleto, dili. Labon kung eleksyon, kompleto ang listahan. Karon nga ayuda, diha pagkakarakara, unya clean list. Nangawa ang mga original nga ngalan sa listahan, nga napulian og mga patay. Oh, kagahapon mo po ning gisend sa atong mga kagahi sa atong grupo, sa kagahi group kaning naitabo sa puerto. Oh, tanawan ning sa puerto karon. Oh, mo ni. Dito nagtapok sa gym, ang uban mga cashier wa na mag house to house, nagulat na lang dito sa covered court. O sama ana wala ray usa ka metros, usa ra ka dangkal ang ilahang social distancing. Wala sa unya social distancing. Kung mga sakit ka mo adto mo sa gobyerno, wa nay ospital. Nya pag human diha pa mo nga istining gobyerno ani. Diha pa mo. Kaya nga sakit na mo. Ang problema lang ani sa inyong pagkasakit, di pa mo manugaan nga doon na mo sintomas. Correct. Galakaw-lakaw mo. Nangatakod na po mo sa uban. Nya wa pa mo mabakunahi. Iampo na lang daw na sila. Kagayan na nasa linya sa telepono at nang gikuan. Ito pang na si Mayor sa Opol. Mayor, good morning. Ayong buntag gahi Mayor Maxeno sa Opol, Misamis Oriental. May buntag bro. Good morning sa May buntag Noble sir. Ang Opol ang dunay pinakataas nga COVID cases sa Misamis Oriental. Ngano man kini og unsa gihimo sa lokal nga gobyerno aron nga katawhan di mabutang peligro. Tinutalay sa COVID problem sa city. Automatic no labi sa bara pinakatako and patay na no nga din nga buhay permit kanang mo tapok ani John magod sa Diyan, Mayor? Ang mga kaso ni ini anaa sa bara og igpit, which is mao kini ang duha ka barangay nga naa sa sulod sa Cagayan de Oro. Tama ba ko, Mayor Seno, sir? Kajalan, naputol, kajalan, tawagan na ito, kajalan. So, kaning igpit, kaning bara, naan ni siya sa sulod sa Cagayan de Oro nga area. Pero dili na ni siya sa Cagayan de Oro, sa sulod sa Cagayan de Oro. O ni sikbit gyud. So, mitaas ang kanang kaso sa Opol, pero ang ilang kataas, ang ilang record naa sa bara o sa igpit nga sa barangay Bulwa, Ipunan sa Cagayan de Oro. Ana. Wala sa signal ni Mayor kinakanad wala nang ita pa siya sa signal kadyon lang kay mga kagay ha. So, balik kita sa atong inisgutanan mga kagahi. Dili ta magkumpiyansa bi ato pong nga panalitdan ang atong mga kagalingon. Putol man. Mayor, nara. Noble Mayor, good morning. Good morning. Ayan. Sa imo ang istorya kay although putol-putol pero mo ni ang ako nga murag nadawat nga impormasyon nga as ang kaso sa COVID sa Opol pero kini tananahan og diha sa bara og igpit nga silingan ra or naa pa sa sulod sa Cagayan de Oro City. Tinudan na lagi Bernie, no? So ang ato yung lugar, so ako said taga duol sa Cagayan de Oro nung busaka gayeng ko sa Cagayan de Oro saka kita automatic kaya dependent kayo ang Opol sa Cagayan de Oro. 90% siguro 80 to 90% sa ato mga tao dia empleados Cagayan de Oro, no? Nalang puyo sa bara igpit pero tuwa sila sa kaya trabaho. And then kita amo lang side, no? Sa among agriculture side out of job employees. Walo ka mo so lockdown na to agriculture. Atong personal
no? 5 ka buok ang nag-positive. So ato sa karon atong gibuhat ang munisipyo dito pasudlan og outside. Di na to pasudlan. Border control ta na atong gibutang ta og area nga wherein kami nila mutan-aw mo gawas kung si tuyo, no? So ga-office ka punta morning until afternoon. Yet ang ato lugar nga kuan buhay jud tag mayo. And atong MIO di pa man kay puno, no? Nag-expand kita ato na tas third floor. And then natay oxygen, mga regulators para atong gi-plaster pundo if in case ay mga emergency. So daghang kitang ipabuhat nga kuan lugar, ang except na lugar nga ang ato bugong munisipyo diin sa kay na nakadatok. So ang tendency magod, no, atong kuan igduna na symptoms. Mo na problema ba? Kay panlitan ato gyud i-swab ang prior sa symptoms, di ba? So mo na atong prevention, pero sa gyud mahal mag-swabbing. Sa una gisigtag pang swab. So mahal sa kayo, di na kaya ma-afford, no? As a matter of fact, sa nangamatay lang Bernie, no? We spend already more than $1 million sa among mga cremation. Kaya naman mo sa crematory sa kuan ba sa Divine Shepherd. O na yun yung book up ang atong sitwasyon. But anyway, naningkamot ka po ng LGU na pamagitay in advance para masustain na to for this year. And next year na po na atong gamiton. Nya nakatagam sa tani Bungo og mga 3 million enough for mga COVID sustenance. So we hope na ma-control sa kagayan, ma-control po na mo kaya mo na itong pangamutan. Pag-control sa COVID problems. Mayor Seno, kanang wala pa man po ipagawa si Governor Bambi Iman executive order kay murag yapon lang mangyapon ang pagsulod sa mga biyahero sa Misamis Oriental. Dili sama sa Misamis Occidental ang mga dapit sama sa Agusan Norte nga mag-require nila sa mga mosulod sa probinsya. Murag sa ato adri wa man ato kadnay po. Sa imong tan-aw ba kamo League of Mayors? League of Municipalities. Panahon nga dumingon ana nga klaseng pulisiya para sa tanan nga mosulod sa Misamis Oriental magkinahanglan og RT-PCR? Wala pa gi-impose, no? Wala pa gi-impose na executive order. No, ang restrictions na executive order pero wala pa gi-impose. Pero kuang ini mo ang unique ining atong sitwasyon Bernie sa atong lugar, no? Kining kung Cagayan de Oro is part of Misamis Oriental. Misamis Oriental is part of Cagayan de Oro. Kaya tupad na pero kita katong Capitol nasa Cagayan de Oro, di ba? O niya, unsa to pag-lockdown, taas ang COVID sa city, so to pag sira. Nga gaatbang man ang kanalang ipunan og Bambara. On the right side, it's part of Upol. On the left side, it's part of ipunan, Cagayan de Oro. Kag ipunan nagsaka po na yung problema. So magtabok-tabok naman na sila. Believe ito, so to pag sirahan tong karsada just to have that border control, no? Muna ina nakabugat ba? Muna ang ato lang niyangyo lugar, magtinabangay kita, pati yung katawan. Di mo ni pwede good nga isangon lang sa gobyerno tanan, Bernie, ang problema. Kaya ang katawan po dapat mo cooperate. Pag ingon, stay at home, huwag kayo buhaton, ay pagsurusuroy. Labi na kung MSCQ na ta, makita na to ang SM, nagsaka na po nagdaghan na po ng tao. So, avoid yung taga ng tapok-tapok, mga sa bali ba? Full meantime nga di pa ta bakunado, ano? Ako gali ever since gagawas mga pero di ko matog mga mall, di ko matog mga crowded areas. Ako sa office balay, and then bisita. Karon gabuid ko na ang kasal, gabuid ko na gali ang bisita. Ako katan-aon kay akong bisita kay lisod kayo og di to kuan kay mabiktima na. Karon lang bago akong uyuan si Mr. sa Bornido, sus town kadyo ta kayo. Luoy kay ang gandang ba nga naalanganin kay tungod kay sakto ng edad, no? Bakunado pa kay siya. Mayor, ang mga nagpositive mo diha, asa man ang ginadala? Napon mo yung ano diha? Actually, namin ko galing MIU, Bernie, ano? Nag-average kami na karong mga 30 kaping 40 na sa MIU. Oo. Atong municipal isolation area, ano? Unit. So far pa wala pa manobra, kaya pa?
Oo, kaya pa man kay napabantay room for expansion, ano? And then aton sa nang i-develop ang barangay para ibalik nila ang BIU, ano? Para barangay isolation unit. Ato na sa nang encourage sila tungod sa pag-rise lagi sa COVID. So we hope na malagi na, as I said, no, ato gining tabangan din ni pwede nga mag-indusara ang gobyerno. Nag-regular lockdown pa kada, Mayor? Hindi pa din ma-solve atong problema. Noble sir. Good morning. Si Art. Yeah. Okay. So, O kanang imo pod ba gihapon gipadayon ang katong granular nga lockdown. Kunay usa ka balay dili pagawason unya i-lockdown ang kanang nga balay o kani nga grupo sa mga kabalayan unya gagayuda para di lang sila manggawas kay positive sila. Gapadayon pagyapon. Gi-pull out pa ginato, Robs, no? I-pull out na ginato. Di na pwede. Nga sa balay. Magreklamo magsilingan, Robs. Atong ang dugdura kay positive sila, pull out yun. Pull out yun ang tanan. Dadon yun sa MIU. Oo. Di kita mo tolerate nga anak lugar nga anak aras balay. Tungod kay magsurusuroy ka ng bata, magsusuroy ka ng isa, problema ka na. O niya, kadua po, ang silingan, magreklamo ka ng silingan, Obs. Basta doon na, like for example sa City Homes, no? Kanang mga subdivisions, Youngsville. So, pagreklamo sa silingan, problema man ta. So, mo na nga, ato yung i-pull out good, butang is MIU. O, kung pwede, mo nga ato, or else, ato sa city. O, di ba, hospital sila. That's the alternative. Alright. So, unsay mga lakad ninyo kaya at least man lang mapugnan ang pagsaka sa COVID? Noble Mayor. Okay, nate border control sa atong munisipyo. Dili ito pasudlo ng tao maski sa mga kinanglan. Ang doon natay emisary mo gawas tanaw kung sa iyang ituyo ug importante kang tuyo, then that's the time siguro ma-entertain nato, no? Og dili kay tanto importante nobs di nato magkuhan. Ako i-avoid na akong kasal. Cancel. Monitor dito tanan sa mga activities sa within sa barangay, ano? Pero mo lang na ang barangay gyud tanam sa sila kung galingon nga kuan, sila mismo dapat mag-strict compliance gid sila, especially sa mga tapok-tapok, especially more than 30 mga parties, mga birthdays. Bawal bisag lima crowd na ng lima oy. Sabagay og palitan dugol gyud crowd na siya bali. Oo. Mao gani pinakabukat sa ato. Mao lang gina as I said, no, ako lang iangyo ba ka. Kita mo gud naata sa syudad lang. Mura kita syudad kay ang ipunan o ang bara ga tupad naman ni ka. Syudad naman kita. Pagsaka sa syudad, saka kita ipunan og igpit. In the manner. Mayor Maceno in town diha permi Noble sir. Daghang salamat sa imong oras. Yeah, no, salamat yan, no. Ako lang yan yung katawan nga, magtinamahalang tayo, dili ni problema sa gobyerno. So, dili ni problema ni natong tanan, kining COVID, kaya di na ito makita no? So, isip amping po, no, amping po kamuntanan din na. Salamat. Ay po pagsuro-suro po sa isim kay open na mag-isim, no? Salamat, no. You are of the days, ha? Sige, salamat kayo, Mayor. Salamat. Buntag. Alright. Delo si Mayor atong gidisturbo. Salamat kayo, Mayor. Kanang kung mutaas ang Cagayan, taas po ang masilingan. Anak yung may tabo. Tama kung munaog ang Cagayan, naog po ang masilingan. Tama. Kaya mo gini mga adol, mo ning gitrabaho, mo sulod, di ba? So kana diya nga mga borders. Mga kagahi. Ay nako. Kanang paminahon sa nato ni tanan jud, paminahon sa nato ni. Kalimang kag na ay importanteng tuyo atong unsay tato ang kabanay ani kay moadto ga Cebu, importante yung kaayo. Grabe ka unsa. Una ka makalukat na yung ticket karon. Ha? Kinahanglan nga na ay swab test. Swab test yun ha? Dili, wala tong saliva something, wala to no? Dili, swab test. Swab test yun, okay. May nana. Unya ang style di mo din na nga katong gapamiki o anak sa inyong kabugok ano din madakpan mo kay larga ka ba karo Sabado
Wednesday taron. Kailangan 72 hours man na dapat, within 72 hours ay mong usa. So para ma-sure mga Webes ana no, pagkaugma magpaswab ka pero magpa-schedule sa ka. Mao ni mga kagahi ang kanikuan ha. Mao ni ang ilahang proseso. Mo tawag ka sa hotline, mo text ka, balusan ka, naa dito ang mga detalye imong i-fill out. Pangalan, tanan, i-text back nimo to sa either Red Cross or sa ospital. I-encode ay na nila dito. Pagka man na kay confirmation, pagka ugma, magpa-swab dayon ka. Ana. So, kung positive, ginalan ka nga i-isolate or i-extract. Kung negative, pwede na kakakuha og ticket. Larga. Pag abot ni mo dito, example mo, larga kag Cebu, or Manila, or Davao. Ana. Kung yan, na ito, Malvern Esparcia. Negative. Pak. Walang kakabalo. Ila dahil na siyang itawag. Kung asa ka nagpa-test. Asa ka nagpa-test. Tama. Kani si Malvern Esparcia. Kung saan ni? Pa-test ba yun? Oo, tama no. Tanaw computer. Seconds na na. Pak. Ay, negative na. Okay. Sige sir, go. Kani si Juan de la Cruz. Wala man na sa mga record. Pak! Usas. Uya, iswab dahil ka. Pag ma-negative ka, positive ka, doble ang imong kaso. Doble ka, tama, no? Sige, pag binuang pa mo mga amawa mo. Dali na maging nakopyahan ko ng mga test ko garon. I-scan. Dali na mga kopyahon. Dali na kopyahon. Dali na kopyahon. Scan. Ka ng mga computer. Scan. Correct. Kanang Photoshop. Oo, ana. Photoshop na, ana. Oo. Pat, present. Dito na nangabulabog. Wa kakabalo. Online po itong naa sa mga checkpoint. Kana man yung number, tama. Pak! Art Tunok Jr. Wala man sa mga record. Pak! Usas. Mauna, diha. Nga. So mo ni grabe ka lisod bisan gani mo biyahe karo mga panahon na. Ngano man ni gituyo ni para nga walay movement sa mga tao kay ang virus dili maglakaw-lakaw. Oo, ang tao dili pud airborne. Ang virus kinahanglan siya og host. Kinahanglan na siya puy-an. Asa siya so, dili na, so sayop na itong gi-imagine na kung naglingkod na ka daw, wakay gibuhat, tapos naglutaw-lutaw sa hangin, naganana. Tapos muadto ko sa imo, hup, nakandayin kinalangap. So, dili ang ana, no? Dili. It's a... Kanya karon sa mga laway. Muna tablets. Diya. Storya. Sama na ito ron. Ako ras diri sa usa kanina ito nga lawak. Diri. O nga library. Storya da. Pak! Ano yung mga laway nga di nato makitaan? Nga kabalo ba mo unsa ni kalayo ang laway mo travel? 3 meters. Masamo pa itong hatching. 10 meters. Matod palagi sa akong utol nga doktor mo, ragay piminti na balik-balik. Pag mas lang yun mo, noy. Mas? Okay, mas. Unya, kantsawan tag. Ikantsawan beta. Ay, labi na ito mga Pinoy nga. Nakapuyo lang mong Amerika. No? Dili na silang, ma'am. Katong mga, unsa, grabe kay ma'am ba sa Facebook nga. Unsa lang ng Pilipinas, naapay mask, naapay face shield. Tanawa mi. Tanawa sila sa beach. Karon, ikat ninyong tanan, balik mong mask. Nga malik mo tanan. Mas, ang problema mo gagay art, pag magtapok-tapok, tausahay ka na, primero, nakamas pa. Kadugayan, pag malingaw ng istorya, libutang na rin dire. Ubos na, anak na dayon, storya, tabi, chismis. Dito na dayon, nagsugod ang tanan. Anak na diya, mga ma'am. So, amping ta. Kana mga problema na sa gobyerno, pasagdi sa anak, ayak kayo mo ka-affected sa anak. Pangita, tagpamaagi, unsao na to na. Mugawas lagi hapon ang kamatuoran, mga ma'am og sir. Mugawas lagi hapon ang kamatuoran. Iman ina. Ug mo abot ang panahon sa hukmanan. Lungsod, ikaw ang maghukom. Balik kami. Mamuga sa mi. Kadyo lang. Kainibay sa balita, sa kalingawan.
XCMG, Grader, XCMG, Bison, XCMG. Doon na sa kitang garbage trucks and fire trucks. nindot ni alang sa mga contractors ug LGU. Kung XCMG trucks and heavy equipment, Siguraduha na sa XPI o Sojo Pacific International Trading ninyo ka na mapalit. world class o pulido na, barato pa. XCMG World Class Trucks and Heavy Equipment, distributed by Suzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Alang sa inyong mga panginanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders, andam mo tamang kaninyo. Sama sa Ready Mix Concrete modernong pile drive system kung mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa makita yung nagkinusara nga pinakabago, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders, supplier of ready-mix concrete, concrete piles, and hydraulic static pile driving system. Gahi ni Bay! Sa panahon karon, dagan na food supplement nga gahatag sa vitamin C. Ang vitamin C or ascorbic acid gigamit ni sa pagtambal o pagpugong kung ubos ang atong level sa vitamin C. Ang simptomas ana kanang dali rata maluya, and then muscle weakness, joint pains, bleeding, and then rashes, and then pangit ang skin, no? So sa panahon karon, importante kaayo ang atong vitamin C as an immune booster para ma-maintain ang kapiskay sa tibok lawas, no? Whether sa skin, bones, cartilage, teeth, and blood vessels, no? Busa, palit na mo og cherry seaweed kamo extract and zinc kini mapalit sa inyong mga suking parmasya. Si Bernie bitok-bitok ni, ang stress, kakapoy, pagkaidaran o guban pa. Ang pipil lang kay hinungdan nganong makapahinay kini sa imong sex life. Ang Biramax Capsule, usa ka supplement nga makatabang sa mga kalalakinan kontra sa erectile dysfunction. Aduna gininindot nga mga sagol nga herbal extract nga makatabang sa pagpadayon sa kusog o pagpabalik sa gana. Sama sa tongkat ali, gigamit kini nga traditional medicine tambal sa malaria, impeksyon, hilanat, pagkabaog sa lalaki o erectile dysfunction. Korean ginseng, gikonsiderar nga usa ka energizer, normalizer o reducer sa stress. Kini usab makapabalik sa gana sa paghihilawas. Ginkgo biloba, kini mo paayo sa memorya, makareduce sa anxiety o pagkabalaka ug mo support sa erectile function. Og ang horny goat weed, tambal sa pagka-impotent sa mga lalaki ug makatabang usab sa mga lalaki o babae nga kulang sa interes sa pakighilawas. Busa, mag Biramax Capsule na. Mas gahi, mas lami. Kini available sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Save All Pharmacy ug sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Enjoy faster speeds with the newest Parafiber Fab. Faster, affordable broadband plans. Visit any Parasat branch near you to apply, switch, or upgrade. For new subscribers, you can apply online. Share the good news with your family and friends. To do our part in preventing the spread of COVID-19, we encourage everyone to use our online services. Visit www.parasat.tv or our 24/7 hotline 088-555-9200. Apply now. Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Multi-awarded broadcast journalist Art Bonhoc Jr. Ug ang award-winning host, ang Hilas King, Bernie Bitok Bitok. Mga balita nga dapat nimong mahibawan. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoc Jr. Aniya na ang mga gahi nga balita. Mga uluang tudling sa ikaduhang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Kabaing gapakaron inong pulis gisikop sa tinuod nga mga pulis. Barangay Kapitan og Tresurera sa Iligan gitangtang sa ilang posisyon sa ombudsman. Wa ka commander sa NPA sa Samar arestado.
Ang Pinoy sa Afghanistan gipaningkamutang maluwas pagawas sa kagubot sa maungan nasud. Sa balitang sports, Gilas Pilipinas nangandam na sa hingpit sa umaabot nilang mga international basketball competition. O sa balitang showbiz, Sarah Geronimo, buntis na ba? Ang mga detalye nini guban pa sa kinong hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Gahi nga balita. Arestado ang usa ka babae nga gapakaron nung sakop sa kapulisan atol sa natigayong aksidente sa barangay Balubal, Cagayan de Oro City. Giila ang nahisgutang babae nga usa ka DMA kilang insa nakiglali sa mga pulis tungod sa kalambigitan niini sa usa ka vehicular incident. Dihanggi sukit-sukit na pag-ayo sa mga pulis nasuta nga wa kini pertinenteng papeles o ID man lamang sa pagkapulis ang maong babae gipasakaan na kining kasong usurpation of authority. Gahi nga balita. Kumbiktado sa kasong grave misconduct ang barangay kapitan og treasurer sa barangay Tibanga, Iligan City nga sila punong barangay Camilo Anduyan og treasurer Marisa Kabili. Gireklamo ang duha sa ombudsman human wala matod panlaggirimit ang 70,000 pesos kahalin sa pagbaligya sa mini dump truck sa barangay. Gireklamo sa duha sa questionable pag-hire og job order nga mga empleyado sa barangay. Gitangtang na sila sa serbisyo ug di na nila makuha sab ang ilang mga retirement benefits. Gahi nga balita. Balitang Visayas. Arestado ang duha ka giilang commander sa New People's Army sa Katarman, Northern Samar. Mga suspect giilang Nelcar Marino ug Ronald Lovino nga dugay na sang gipangita sa kapulisan tungod sa kasong frustrated ug attempted murder. Gahi nga balita. Balitang Luzon. Nalubong buhi ang usa ka magtiayon sa landslide sa Itugon, Benguet. Mga biktima silang Nester ug Maureen Talingsig nga mga mangdawdaway ug bulawan sa suba. Padayon pang ginakubkob ang lugar kung asa sila unang nasiplatan nga natabunan sa bagang lapok. Gahi nga balita. Balitang sports. Gapang limbasog karon ang Gilas Pilipinas alang sa ilang dula sunod tuig. Karon pa lamang nagbansay sa hingpit ang mga basketballistang Pinoy human na reschedule ang duha ka major competition sa FIBA Asia Cup ug Southeast Asian Games tungod aning COVID. Sanglit taas pa ang panahon sa ilang paghulat. Gipaniguro sa Gilas nga ma-perfect nila ang ilang set play aron ilang malupig ang mga tag-as nga kontra sa nagkadaiyang mga nasud. Gahi nga balita. Balitang international. Nakaabot na sa nasud Qatar ang 32 ka mga Pinoy nga naipit sa kagubot sa nasud Afghanistan. Sumala sa Overseas Worker Welfare Administration kun OWA o Department of Foreign Affairs kun DFA na doon na pa'y 130 ka OFW ang nakaroon sa Afghanistan. Kapangitan nagpaagi ang DFA ug OWA aron maluwas ang mga OFW gikan sa kagulian sa Afghanistan. Ug sa pinakaulahi nato nga nakuang impormasyon, daghan sa mga Pinoy ang dili mo gawa sa Afghanistan tungod kay lahi daw ang gipakita sa media ug tinuod nga kahimtang sa maong nasud. Uy. Gahi nga balita. Balitang showbiz. Showbiz. Nikalat na karon ang spekulasyon sa mga fans nga buros na ang aktres ug singer nga si Sarah Geronimo. Tungod kini sa post sa banan niyang si Matteo Guidicelli sa Instagram nga plano niyang magpalit og family car. Na-excite ang mga fans og ni komento pa nga apilan na lang og palit og baby car seat. Ibalo si Matteo sa mga post og ningon nga mokalma lang una ang mga fans. Sa karon wa pay official statement ang magtiayon kung mabdos na bagyod si Sarah Geronimo. Char. So ding artista Berno kay
Gikan sa unsa? Dili ka na, nihunong na ang pagdugo ni Sarah Hero. Ano ba? Delayed na og 3 days ang kuan. Para sa atong buwelta. Mga komentaryo nga duol sa inyong heart. Hisgutan ta sa Buwelta ni Art. Freak out, yo! Oh yeah, alas 7:38. Agosto 18, daghan di tanang magpakasalo mag-abri og kuan karon. Kanang mga negosyo kay tungod na ng utso-utso mo man, di ba? Oo nang gini nga in your dreams. Ladies and gentlemen, para sa Buwelta ni Art, the 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bonhot Junior. Gahi, oy. Basta mga junior. Gahi, oy. Good morning sa mga junior. O na mga senior. Nga mo hinungdan nga ang mga junior dunay tumoy. Sa ilang ngalan. Sa ngalan. O sa tanan, gipamingaw sila mga junior kay wala na sila magkita tungkol sa pandemya. Hinaot ka mong tanan anaa sa maayong panlawas. Kagahi, sa ato nang nahisgutan kaganina sa pinakaunang higayon, pinakataas nga budget gibubo sa edukasyon. First time kini sa kasaysayan sa Pilipinas, diin ang budget sa edukasyon pinakataas. Nakita na siguro sa gobyerno nga takilid ang edukasyon atod sa pandemya nga makakonsumisyon. Busa sunod tuig 2022 dapat mamawi ang Department of Education mao sa kapin nga budget nga 5 trillion, ang DepEd dunay maangkon nga kapin 700 billion. Kasagaran kung budget ang hisgutan, military ang perming unang mapiskan. Usually ang edukasyon naalamang sa ubos nga ang permi kining mapaksian. Pero karon edukasyon wa gyud sa budget gi alang-alang. Uslan mang gitinuod ang para sa DepEd nga budget. Dapat apil na diha ang mga modernong gadget o gasto sa mga teachers alang sa ilang internet. Aron mga estudyante sa pagtuon di mga iwit. O di kay magtutudlog estudyante, mao na rin tao personal nga mukuot sa ilang paket. Mga estudyante, paminaw mong tanan, ay musli kini og di magkinapayas. Tuon mong tarong og di mamayabas. Aron mapuslan mo puhon og di magbinalasubas. Hi. Multi-awarded broadcast journalist Art Bonhoc Jr. ug ang award-winning host ang Hilas King Bernie Bitok. Art Bonhoc Jr. ug Bernie Bitok. Gahi ni Bay. Oy! Isa may basulon sa imo ang poll question. Ang 76% niingon nga ang basulon CSWD og City Hall. Ang 15% niingon ang barangay officials. 5% lamang niingon ang DSWD ug another 5% niingon og wala mi pakialam. May nagpermi ang civilian ani, mga kapitan. Oy, hello dito diha. Tama, mo gyud na. Maria Itorde, hello diha. Salamat servant avid listeners here. Basasa na mga shout out diha, guys. Meracel Torres Kabile, salamat sa 50 stars. John Valerie Unsa ang Buluga. 50 stars, guys, Bern? Ano na yun, ana, day tuod? Kuha na siya, murag digital stars. Mo donate sila sa tuwa. Tapos ang value sa star, pwede na siya i-convert into dollars. Ang one star ata 0.01 something dollars. Kaya bali mo ng support nila sa mga kuhan. G centimos, ana. Mga ana. So na yung mga tao 50 stars. Salamat. Mo na ilang pag-support sa to. Murag digital Salamat. Harry James Ravilo Marson, congratulations. Dili din silang singlon, ana. Dili, magibali.
Kaysa money, ay lang yata sa to stars. So magkadagan niya itong stars, makonvert din na siya. Sige, B, daghanan ninyo ang mga stars, B. Salamat daan sa inyong paghatag ng stars. Congratulations, Professor Nino Cesar Borromeo Tiro. More power. Uy, si Kuan, Boss Payitan, morning! Uy, ay, siyempre, musician man siya. True, ang music, way undang na practice and study na siya. Even if you don't feel like it, you have to keep working para dili mo taya imong hands and brain. Sumala ni? Ni Payitan. Cool ba? Good morning, Noble Payitan. May man na sa mo finger, na. Brian Noble. Si Payitan mo na siya mo finger. Mo man na yung gamiton sa Si paggitara. Payitan mo, pinakahawd mo finger. May mo na pinakakuan. Omar Bautista 5, hello po. Salamat sa pagpaminaw. Naminaw sila sa radyo, naminaw pagit sa live. Grabe na ginawa. Si JPL, good morning mga gahe. Art and Bernie, simple rajod, swab. And isolate rajod kung manggawas ang mga adult rajod with purpose. Correct. Juni Lagura Aspirin, ang vaccination dia Mayor, kumusta man? Kadagan ra ba cases? Labi na sa Bara Upol. Good morning, Romel Rata, Tony Galarpe, dagan salamat. Mark Anthony Sanchez, Mel Kabilin, mahal man ang magpaswab. Di ba gatong gahapon sa Butuan mo'y libre, no? 4,000 ang swab. Grabe. Gahi burn 4,000. Grabe. Mahal man magpaswab, wa pagiklaro ang result, maski ang negative, himuon og positive. At dahil sa gipangutanan nato na mga kagahi, no? Kay usay nang gawas na nga istorya ba? Na murag unfair ka na labi na sa Red Cross. Unfair ka na siya. No? Kay di gid daw na tinuod. Di na tinuod nga in fact pwede nilang ipakita sa imuha diha, no? Kung pasudlon lang ka sa ilang laboratory. Dili daw na tinuod yun nga negative ka o niya himuon kang positive. Ang kasagaran man gud uban kagay Art, munang na sila ingan ang espekulasyon kay uban, for example, swabon ka, tagibutan na din ka sa isolation, di naman gud din sila kakita sa unsag result, so tawagan na lang ba, ma'am, positive na mo. Ana ba? Hindi na pala ng laboratory kay naman gid na mo gawas man na diya, so pwede nimo picturean, sendan nimo oy mo dining result ana. So muna na uban ay pagduda nga, ha? Tinud ka to nga, unsa kaya tong alamag nga positive bagyo ka to, tinud to nga positive kay igor man tagitawagan ta. Wala ra ba koy gibati asymptomatic? O ana ba? Di na po na papel. It becomes a public document. Mga medical technologies. So na kay right dapat ana no? Dapat na kay right no nga mangayog yung katong ano no? Katong papel no? Ana gyud dapat no? Kay di lang ingon na katong gitawagan lang man mi, ging na naman mi nga positive mi. Tawa mi mabuhat. Wala man may gibati asymptomatic daw mi kanay nga ba. So in fairness sumala sa Red Cross, dili ka na tinuod. Kay madaot pud na sila diya kay mga professional ba na sila diya. Arventlo 50 stars. Padas, New Zealand 1 year confirmed case sa COVID, lockdown. CDO 200 kapin. Tuloy-tuloy, ibalik ang MCQ. Preskon. Arventlo, dagan salamat sa 50 stars. Dagan salamat. Harry James, nice one kagay Art. Dapat education gyud ang unag yung unahon. Kabalo ka. Kung madugay pa bito ning kwan. Nakita mo na ko nang about sa module ba. Kung madugay pa gyud ning ingani COVID bito. Lisura gyud kay nang kwan eh. Nakita na ko ng module kay wala maginay. Imagine anin ko kay Art. Kung sa online galing, maglisod magalig discuss nga bisag online na nga na istorya ha. Samot ng module, tagan lang ka. Tapos basa ka. Saan ni pagsabot, ha? Ang pinakagrabe na mo, bisag kami nga ga-homeschool na for how many years namin ga-homeschool, ha? Sa homeschool global. In fact, di na nag-graduate og elementary among anak. Niya ang ako ang 8-year-old, grade 2 ni siya ron. Sugod din siya, homeschool din siya. Di siya kanang conventional school. Nanaday ko grade 12, mag-college na siya, homeschool gihapon. Ang pinaka-challenging, kanay yung Tagalog. Kanay yung tinuod yung ka. Ang Pilipino. Mao gina. Aralin panlipunan o Pilipino. Aralin panlipunan, kay murag, kita, labi na nata sa media, when it comes to mga history,
Pero kanig yung inong kasi yung anak nga, God, what is panagore? Napagaling words sa nga wag gid ko kuan ka ilaw sa magina nga Tagalog What is kalaw. salumwit? Ano ba? Kung nga, Panitikan. na may mga teknik ana. Mga gini ka na, kung wag kita kabalo, ay kasabi mo, tundya! Ay, dili. O bitaw nga, nindot ni nahitabo po rin nato, nga, you parents, we parents and children, must learn together. Ino na to, nga, Hala, ay, wasa ko anak, pala and sa anak ha, Tonta. let's learn it together. Ato din rin tunan. Mao man akong gibuhat kagabi. Giabayan ako si Rusty siyang Pilipino. Nalumba man nung katulog. Kaya para pod makita sa mga bata nga, bisan dig adult ka, dili tanan imong nahibalan. Maosad. Nga dili ka akni ba? Nga, kay ang ilang una nga, hawad man ni mo parents, ana. At least sila pod kumudak ko, nana sila, bisag, ang pag matuto o pagtudlo sa mga bata, dili lang kinahanglan nga, kanang typical nga, mauni, basahan ni, ana. With our actions and reactions, natudlo usab kita sa ato mga anak. So, ino nimo nga, anak, sa tinud-an lang ka, murag, nalimtan man ako na, Struggle ko. Tama. Ato ra gunin tun andungan bi unsa ni bi. And then you go to Google. You go to YouTube. So mas better ing ana, sabayan nimo. Para pod makita sa mga bata, mga mama ug mga papa nga. Bisag adult day no. Dili day tanan ila pong nahibalan. Dili po sa mga dili po na mo ana no nga bugukon po ni kong papa no. Dili sa mo ana ako sa akong anak ana. Dili gid ko naliwat sa kong papa no. Liwat gid ko sa kong papa oh. Kay kung muyo ka, pare kagahapon, mo ana ang ako ang unsa, akong anak laki nga, Dad, what is pardon? Okay, iya man nakita kay ang Taliban nagpagawas og ilahang news conference kagahapon. Nindot ha, giganahan ko sa Taliban kagahapon sa ilang gipagawas nga press conference. Murag sagpa gito sa Amerika ug sa West. Nga kadaugan na mo ni, it's about time nga kami ang mudumala sa among kaugalingon nga nasod wala mga foreign invaders. Correct. Katong mga tanan nga nakalaban namo, katong tanan nga nidapig dito sa among mga kontra, we want you to know nga naay blanket nga pardon para ninyo. Di na nato initan ang usag-usa. Katong mga napatay namo nga mga ka-Afghan gyapon, mao na mga side effects of war. Dili tinuod nga mga rape ni og mga babae. Dili tinuod nga among daog-daog ang mga bata. Ngana. Ulato na to, kitang tanan magiusa arang nini. And then may boy, may 16-year-old. What is pardon kay naman na nga. Pardon me, excuse me. Na po na blanket na pardon. So imo i-explain na. Nanin na siya na. Kana bang you forgive all those nga katong mga nakasala sa imuha. You pardon them. Forgive and forget. Let us start a new life. May man siya kay iyang Papa Art Bunok man. Unya kami alanganin. Dad, what's pardon? Ino nimo nga. So, may pamahugas kag plato diha kay kaysa pa. Damay-damayon pa man to nimo diha. Di ang anak mga mamog sa inyo na to nga. Nak, let's learn it together be. Ali, dere. Pak. Nabanding pa nimo imong anak. Kaya yung bang ginikanan kasapan pang mga anak. Mabit ang Mo ipeskwela ta na kanya. ginikanan nga bugok. Mabit ang ipeskwela ta kanya. Ha? Wa ka kabulog yapon unsa na? 16 years old na ka, gapo, kabalo, anak! Mabit nga ko. Uy, ang duwa na ko masabtan yun. Katog yung ninangutan na si Rusty, anong nahimong national hero si Jose Rizal, nga chick boy man daw siya. Dito baga daw na. Sige daw, palihog daw ko, Art. Inula po din mo, tanaw. Presidente nga inato, chick boy po, presidente gani. Love guys sa tanan. Daddy? As a daddy? Jose Rizal is a chick boy, right? Yeah. So, Di simple na po kaya sa burn. It's biological. It's human being. Mulay po itong kuan. So, naaro na diha kung imong sundugon nga anaon nimo siya niya, mao ni ang consequence. Tama lang yung sa OC, di mo mabasol imong daddy. Ako na sa gignan po. Mo na akong giingon, anak. Di ba, chick boy Jose Rizal? Ako na. Nanina man mga taxi driver. Si Rizal, taxi driver man gani nga chick boy gani. Naalam po na ako na sila. Ikaw? Diyan na po din mo yun sa imong values. O na ikaw anak ko, mag-asawa gani ka, mag-asawa na gid na. Ayaw pahila ka imong mami.
Yan ang values. Values. Kung katong mga dili maayo nga ilang nakita ko, di man tabag judge, no? Kung para sila nga, ano yun, it's a choice. But anyway, tandaan natin nga ang tanan nato ginahimo, whether good or bad, there will always be consequences. Yes. And also, I want to share this also kagay Art. Kung kamo na may mga anak ang pareha na mo na nasa high school, sometimes kagay Art na sila gusto i-introduce sa to, Daddy, na bagong video karon ang BTS, na bagong gawas ang song. Na siyempre kita, di ba? Atong ginuna, mga bayro nun. So may L na to ang BTS. But sometimes, tama day, bay ka ng, we have to, kuan nga time. Sige anak, let me see the big. Look, dali, tanaw. Naniyo, di ba? Ikaw, bisagog. Mo din na siya. Grabe no, nag 1 billion. Ana. Imo dahil iyon sa ito. Bahala ikaw diya nga medyo lingo-lingo ka unsa ning BTS kay imo na ibawaan batiis ramang gyud. Imo din i-connect sila o awa sila nako. Nag 1 billion na sila ilang views sa YouTube. Pero dili na siya overnight. Imagine it took them more than 5 years. So hard work is a gift. Correct. Sacrifices are a gift. So kung sa man ang sakripisyo nato karon may pandemya, let us hold on together. Gunitay din mo kamot, buong pamilya, kanta din mo. And we hold on together. In fairness, bitaw na yung mga anak. Sila naman mo introduce sa tugod, Dad. Tanaw tawag kuan bing, kanang bagong kuan katong sa to. Kanang squad sa to? Suicide Squad na bago karon katong part 2. Ana, gwapo kay na. Tanaw. Tapos na pati tendency mo tanog TV pero katanaw sa cellphone. Ino na po ka, Daddy, are you watching? O di, watch kita. O di, paglingi ang mama, hagok. Right, tawag ko kasi na Madam Inots. Tawag ko na Madam Inots. Explain ba sila? Explain. Kisa na nikan. Yeah. So in fairness, gwapo siya nga banding. At I mean, morning usang akong giganahan nga naitabo sa pandemic nga naramis balay. Samot ba? Kanang close kaayo. Sa sobrang ka-close, si Ella, muhigda sa akong ilok. Muhindin siya nga, bahok kay kag ilok. Tapos mangita siya Lysol. Ano bitaw? Unsa ba ninyong gusto? Nga na mag-uol mo, nga nag-standby mo sa balay o ma-standby mo ICU? Correct. Tinood. Tinood. Mas maayo ang mask kaysa gi-oxygen na ka. Iman-in ninyo na. Tinood na. Di na ni kakompensaan yun. This is no longer a joke. Kaning COVID. Katong primero siguro, sir, kita gani sa media na, napunta na, mangwarta lang mga farma na, but as the months go by, kaya pa sa amurag, di na nigid kakumpensaan. Maka langhab lang ka, ang imong lungs atakihon dayon. Ay nana. So I would rather, kamo, gikan mo gawa sa balay, paminaw mapaliog lang, one time lang. Ana, bahala lang inom mong arte diya ka, pangaligo sa mo una mo sa balay, panglimog mong sa mo diya, inom mong luya, pag-steam sa mo diya, pag-spray mong alcohol, una mo magpaamin, adi na gay may magpaamin sa kung ana. Ang amo ron bay, elbow to elbow na meron. Siko ana. Ana na. Tama. Ako gakon gyud ko ng hot water perminti. Action pala kanang hot bitaw nga igo-igo lang gyud nakarag yung medyo mo sige pong kabalo ka unsay sulod ani mga gay. Bahalang unsa ko ninyo dia. Naani siya luy og katong nagihiwa lang nga luy wala nagipabukalan. Okay. Og katong ahos kawa po diwa katong tibok gipanitan lang ba? Oo. Ana kay ako mang nabasahan nga kani sila mga antiseptic, antiviral. Unya ini tubig na sa gabi ibutangan na ako pagkabuntag magahi di ba na ta o di medyo lukewarm na siya o mga kung imnon kada buntag pero mo na sa imong daily matagkuan ana ba kay para sinangag din nga kape ana unya bahalag dukot pero ang imong kauban imo man pong asawa abi na kung imong kauban nagaligot-got ang uba kay narabay uban daw mga bana, ang asawa magreklamo, may pang rice cooker, sige ka warm. May pang rice cooker, sige ka warm. Kita ni, bugnaw. Alam, matag-adlaw lang niya, wanay gawasay. Again na, kanang niya, parana na mga ayuda.
Kaso mo abot gyud na sa inyo ha. Ibutan na lang inyong ngalan diya, isulat na lang sa inyong papel ka ng karaan nga kanang likod sa kalendaryo. Ibutan diya inyong tibuok pangalan diya tanan niya. Inyong number po sa balay. Oo, tama. Kung mahunungan, praise the Lord. Kung malabyan, praise the Lord. Ano ra? Mga animal ay mo. ang gaba, dili magsaba. Ano ra na mga kagay? Dili pwede butangan og one textmate. Dili pwede Kamulo butangan og one textmate. Wanted textmate, dili na pud butang kung single. Kaya ayun wa na. di naman mahalin Ayun daw. Di naman mahalin. Talawa si Mayor galing wa na po'y kasal. Wa na. Ang mga bata nga bunyanganan, naglisod na sila kay nagnipon na. Pastilan. Ana. Ay, di mahadlok man kaana nga kung in kaso mo sa dawaton maging mo sa langit kung mabunyagan kag dili. Ay pag tutuwa ng uban. Napay mga pastor, tama day. Yung nabilin nga segundo. Napay mga pastor, kamo mga pastor, mga sa Ginoo man ka mong mga tawhana mo. Kamo po'y mo ingon nga ayaw pa bakuna kaysa yawa na. Yawa mo. Ana. Nya kung masakit na inyong mga membro. Bayad sa ospital? Tinod. Lamlam ra mo. Ay ana. Pero saludo ko ato mga pastor, mga pare nga mo ingon nga. Babakuna. Babakuna. Daghan mamatay. Ugma among ipakita niya kung unsa kadaghan ang katong wala mabakunahi. Nga na COVID unya namatay kaysa katong nabakunahan nga na COVID pero wa namatay. Tama. Na ay kagay art na may nabakunahan nga namatay. Na ay findings ato daan. Ayaw basulan ninyo. Nya isa pa gamay ra kay na sila ikumpara sa daghan kay nga wala nagmakuna. Ato na pag-istoryahan kani mga myths and facts. Correct. Yun yan. Alright, nagkakaisalamat sa pagpag-iubal ka namo, hinaot nga nakapupo kamo og nga mga pagtulunan, impormasyon og nalingaw mo ni Bernie bitok-bitok bisa makita lang sa iyahan. Unya gugmang gihak, unya alas 12 ha, gugmang gihak. Alright. Nagkakaisalamat sa pagpag-iubal ka namo, kita-kita na po kita ugma pohon sa samang takna sa samang istasyon, timaning ang katawhan nga dunay gahi nga baruganan, may maitampong kalambuan sa atong katilingban. Kini ay yung sulugon sa kakinan Bonhoc Jr. Mga kagahi, please paki-follow, paki-like ang gahi ni Bay para updated mo. O siyempre, sa natong mga kagahi numdumi, serbisyo publiko lamang, walang personalan. Kini si Bernie Bitok-Bitok o kini ang Gahi ni Bay Worldwide Garbo sa mga Bisaya!